Sa ako pangingon, kaning bata-na grabe ni siya kakugihan. Sa tanan klase sa entertainment, gisudla na, entertainment industry. Nagdancer na, nagmagician na, nagbanda na, o ang pinaka-latest niya, nag-MC, kanabitong sa mga party. O di lang basta-basta. Number 2 pa sa Philippines. Nailagid siya mga kagahi. Apan tungod sa pandemya, nabarber sa karon. Ladies and gentlemen, ito ng istoryan, bimakauban ako mismo. Ang iyang tilod nga pangalan, si Cloyd Arnold Luna, or mas naila sa karon nga, MC Cloyd. MC Cloyd, welcome sa Gahi ni Bay. Mayo pa mo sa buntag, mga kagahi. Gahi pa ba, brother? Gahi kayo. Gahi. Alright. Mayo buntag, Robert. May buntag. Brother, nakasunod ko siya, nakabantay ko sa mo. Tama tong gingon? Yes. Dancer. Hot Mails, shout out sa Hot Mails. Pag nagdancer, nagmagician. Yes. Magician. Shout out sa ISOM, Inner Society of Magic. As in, magician yun nga ka ng gi-professional, ha? Kani, legit ni, among magic, walay daya, gamay lang. Alright. Tapos, pag magician, abot pag sa level, nag-clown. Yes, nag-clown punta. Grabe. Tapos pag ana kay siyempre ba na-transfer man dito naman kani ba naitabo after kaning pag-clown nimo nilahos ka dito na ka sa Iloilo? Iloilo na. Okay. Pero pag start na ko og magic way back 2007, close up, more on close up ako diri sa Cagayan. And then pagbalik na so dito gipadayon nimo dito. Tapos nagbanda din ka? Nagbanda na yun ko. Grabe. So tanan yun entertainment nga ko nagisud lang yun nimo ha. Tapos ang pinaka-latest dayon nga medyo dito nakamurag mas naila ka, di ba? Murag natagaan yung ka og spotlight. Yes. Kanina na yung pag-MC sa mga sa mga party, events, mga events. O sa ba yung master man na? Namo kay MC nga kanang host na po yung MC. Yes. Kaning yung MC more on sa mga more events. On, ang term po namo, other term is hype man. Hype man. Alright. Kung tanawin ninyo sa screen, mahon ni yung mga... This was 2019? 2019, yes. EDM Droid Asia. Nag-number 2 ta sa Philippines and nag-number 9 ta sa Asia. Salamat sa Ginoo. No? Grabe ha? Palakpakan sa nato na din. Grabe. Tapos, brother, unsa man na pag-pick? 2019, tama? 2019, yes. Peak. 2019. Pare, I'm sure kaning mga event, grabe gani nga klase nga halos every weekend, every day na. True. So, niabot yun sa point ba nga halos wa na ipahuway? Tinood. Grabe, sige, balin-balin from different cities. Labi na kung January gyud kay murag mo na festival month pod isa sa festival month nga sunod-sunod gyud straight ang festival, so a week after week nga travel gyud nga. So kung makaingon ka Brad nga kanilang pag MC nimo ani sa mga events, grabe buhi, talent fee buhi. Kayo. Grabe. Abunda kayo. See no? So yes, nakita na ko Brad, nagay kay naka-post sa imong Facebook nga halos every day wala kay matulog lang ka kadyot siguro Brad, tapos travel na po ano? Grabe. Nagay mga times nga ingana. Yeah. Kung nakita niyo sa screen karon, grabe ang crowd. Now 2020, yes. I'm sure na nakabook sa imo tanan, puno na, then the pandemic came. Yes. No? So usa sa mga naapektuhan pag abot sa pandemya, undang yung tanan events. Entertainment, as in lugdang yun tanan entertainment scene nga. How was your first month? Primero ba nagunaw na lang mo nga temporary lang ni? Tinuod na nga wala ni kanang kampante ra gyapon kayo ka, comfortable gyapon kayo. Dili na ni tuloy-tuloy na like whole 2020 na nakay calendar of events. So, dili ka jut ra lagi ni. So, 1 month lang ni, 1 month. Tapos 2 months, na-feel na rin ninyo nga murag na may mimo nga murag last day na ni sa kuan mga pila pa ka months ba ni sink in sa imo nga? Ay, grabe. Wala na ni na industry na patay. First 3 months sa pag-lockdown gyud nga kanang naragyud ka sa balay. Ay grabe nga siguro action bag depression, action bag anxiety. Salamat sa Ginoo nga
gamay lang siguro. Gamay lang. Pero I mean, kung makahinuktok ka kay nara ka sa balay, ma-feel yun nimo nga kanang labi na wala ka nag-expect yun. Sa blessings nga niabot sa imo, wala ka nakapreparar, wala kay natigom, like na-enjoy to nimo nga time gyud gi-savor ginimo nga kini mo first time gyud waldas ta Correct. nakuratan pa ka sa lifestyle. Correct, tama. Na reach gyud nimo ang imo ang gusto nga ma-achieve ba. So murag all out ra kay kakampante. Brother, let's be honest. Ang income po, brother, yes, as in zero. Stable gyud that time, wala pang pandemic, pero pag pandemic Kaya na lang. Para lang na gutom sila gyud. average. An average income ni mo mag-MC ka in a month nga puno-puno. Siguro mo reach Sakto ra ka. pod mga can goods use clothings nga mga dating. No? Pero kuan gyud buhi gyud. But anyway, sa bagay single pa man ka, no? Oh. Single pa, no? Now, nakita rin ako karon nga kachut lang. Si MC Cloyd karon nahimo namang in fairness professional barber stylist. Yes. At ato ni i-clear. Kaning imong pag-barber ba gitun-an gyud nimo ni or tungod lang kay ay pandemya man karon. Magkuan-kuan lang sa ko ba, magingani lang sa ko, mag-cut lang sa ko mga hair or before sa pandemic actually gisugdan na nimo ni. Actually, grabe yun ka blessing in disguise and ihatag yun ako tanan nga credit yun sa Ginoo kay siya gyud naghatag ani nga lakaw no. Pero before pandemic yun naka-start na ko aning training. barbering and styling. Ipakita kito niya na kadi na pa isa nga video ba nga to nagsugod pa lang sa training. Katong isa ka video actually. So nagtraining ka. So before sa pandemic, gisudlan na nimo. Yes. Naka-start na ko training, may mga workshops nga natinan before pa sa pandemic. So murag brother, murag gig nang ni Lord daan nga. Oo, grabe gigayo. Wait, pero anong na-attract ka ni Brad? Kay okay mag-MC man tana ka. Before man good, college pa ko kanang mitikuloso nagigos akong buhok og pag-graduate pod. Mahilig na ko magbutang og pomade. Shout out kay Onin Yunson, puminaw ka karon. Siya na isa sa mga nag-inspire gid sa ako sa buhok. So medyo ano ka sa mga buhok-buhok? Oo, then idol kay nako ang slick back, pumpador, naka-pump yun, then guwapo kayo nga pagka-fin kung sao man niya. So gapaalot ko sa ako ang barber per dire. Shout out kay Jonathan. Dayon kanang makuha niya pero dili bitaw pareho sa kanang picture nga itudlo na to sa una magpaal kanako kanang number 15. Correct. Kanako number 15 sa kanang number 3 na pud ako no kana no. So as time goes by gapangita gid ko og kanang gwapo gid nga barber pagbalhin na nako sa Iloilo niya. So pag transfer ako ito nagtuyo ko lain nga barber. Kanang dili gid nila makuha ang akong gusto nga makuha nga ma-achieve nga buhok ba. And then, nagpaalot ko sa Iloilo Fade Barber. Iloilo Fade Barber Studio. Yan, muna yung pangalan ni Vin Paredes. Akong mentor karon, partner po na ako karon. Paalot ko sa first time ko nagpaalot nga paglingkod na ko sa chair, wala ko'y gistorya nga ngani akong gusto. Siya na ang nagkuhan sa ko nga, sir. Sige, bali iya lang kita no, imong ulo, imong itsura. Ako ang ulo, tanaw akong purma. Tanaw akong buliyok ko nga grabe ngani day ni dito na ko na realize nga there's daghan pa kayo bagay. So na day science ani gyapon. Science day gyapon ani ano. So kana akong nakita karon sumuni nag-training din ka ba? Isa na sa mo mga workshops sa workshop. Mga batchmates na ako. So again this is mga before pa ni pandemic na yon na-resume ni mid-pandemic na dayon nga okay. So nagpadayong ka. So nakabalik din ka diri sa Cagayan de Oro. Yes, last January lang yun. Okay. January lang so karon Brad, siyempre kung mo start ka ni, you need be a lugar na gusto na ko ning buhaton. Unsa imong gibuhat? Imong ako nakita mo gi-maximize nimo ang lugar sa inyong balay sa likod sa inyong balay. At first magod ka nang nananghid na ko sa akong family nga gusto ko mag barber studio na diri sa Cagayan. Kung diri na lang ko magstay balik kay dugay na sad ko wala diri. And then giulian ako akong mom and dad o akong grandma. So anak si Lola nga
dira na lang ka sa terrace, pwede raman diya magkuhan. Timing, ako po sa una, nag-skwila po kong hairdresser. Kung konektado ya po ko sa kong roots, murag So pati mo mga parents, so medyo gakuan po na Si hairstyling. Mami, sa amuang compound, Okay. siya gid ang gapang alot sa mga naadya sa balay. Sila Lola, Okay. siya alot. Kami sa una before, si Mami ga alot. And then, naapoy may parlor before nga naiga-rent. Shout out kay Aba Garner. Siya na before nga parlor. And then si Lola, nag-hairstylist po before. Pero Brad, muna akong next question. I mean, from imong income, nga nag-DJ ka, celebrity ba nga level yapon, di ba? At tubang ka sa crowd. Kumusta ang pag-ship nga, mag-barber ko? Burag ko, nabay nga na nga, pero walang yung choose, kailangan ako ni buhaton, ana. Tinuod na naga po na nag-abot gina sa time labi na tong pag-pandemic nga kanang nag-doubt na din kasi mo ang self bakay. Sa naman ni tanawa ni abot nagigiigon sa kuang lula nga part-time ra na dili na panandalian ra na nga kuan pangitag insakto nga trabaho. Kada ligaw-ligaw ra na. So ni struck gid sa kuang nga bang wala na events. Di na ko kakiat-kiat. Wala na. Giabot pud sa punto nga nahimo pud nako siya nga murag kinanglan na siguro ka maghinay-hinay og mo shift og career. Lahi nga maging stable gyud ka ba. And then eventually barbering was a blessing in disguise gyud. So right now you're telling me nga, dili ni ingon nga nag-barbering ka kito, wa ko i-choose kon, but right now nag-enjoy na nung ka. Kay before pandemic naka-start nako og training na murag namulat nako sa barbering world in a way. Ako nga grabe kanang challenge siya para sa kuha kay Nice. there's more to barbering than just cutting hair. So kanang gwapo kayo. O sa imong lesson, Brad, nga sa imong journey ani karon nga now you're doing barbering. Gwapo kay kag model dia. Nagiyo, wow. Pero sa imong lesson nimo nano nimo, sa imong nakuan na lesson sa imong kuan nimo. Siguro dili lang sa barbering no, pero sa tanan nga what murag happened akong na through experience no, through the years. Kanang kung naa kay gusto nga i-achieve, kinanglan gid nimo mag-persevere. Kanang kinanglan gid nimo lihukan gid nimo. Okay. Mo ganina kanang dili na mahitabo imong damgo kung gakatulog ra ka. Tama. Bangon day. Bangon gid diya. Alam mo one best thing ani ka nga MC Cloyd. Kadila ni siya barber nga mag-cut lang ka. In fairness to your brother, katong nagpaputol ko siyang buhok. At ang ninyo akong vlog sa iya ha. Barber stylist ni siya. Unsay pasabot, dili mo tanan hairstyle bagay sa imo ha. Wasa ka kabalo, malay mo basin si MC Cloyd ang magsulti, boss. Kabalo ka boss, kani mo'y bagay para sa imong tama imong gingon, ang porma sa imong ulo, asa dapat imong alimpuo, asa kulot, unsa ka kuan. So hairstylist ni siya. So dila ningon nga basta mo putol, ato gining ko anon ko unsa gibagay sa imo ana. So actually mo na usa sa imong gibayran dia ni MC Cloyd. Ang pag-style sa imo, ang pag-groom sa imo. And that's why nga na yung mga uban nimo gina-offer karon like for example before mo magpakasal, pwede mo magpa-groom, you know, sometimes ang mga sa norm sa kasal usually Bride lang gyud ang gansing ita permit yan di ba? No, so karon we offer kanang grooming services para Kadili lang pud para ang bride ra pig yes, gwapa. Para diba? pud ang kumbaga, since it's a union of two souls nga mag-unite, dapat ikaw pud gwapo pud ka sa inyong pag-unite, di ba? Lain sa gayo nga, di ba? Okay, wala. Brother, unsa nila pag-contact sa imo ha? Again, guys, ako in fairness walay char brad, hindi kay amigo ta. Karon pag ginang gusto na achieve yun ang pagka Jericho Rosales nga ko na brother. Thank you brother. Nasa yung mga gi-explain sa ako brad nga na dapat daw na ingani nga pagkakat kaya kung ulo lingin manggod ana Yes. na yung mga pagkagin niya para medyo mutong nga akong liog kay wala na na. Dagay mga ingana i-explain na ni MC Cloyd sa ila ha. Pero siyempre magpabook yun na sila sa mo kasi siyempre pandemic pagyapon brother. May appointments lang ta for Sige. safety protocols pud nato para safety ang ato. Social media nimo? Social media, as of now, pwede ko ninyo i-reach through my Facebook account. Cloyd Luna lang sa Facebook. CLLOYD space Luna. And then sa Instagram, pwede ko ninyo
follow or i-DM ko ninyo for your booking appointments sa the MC Barber. It's THEEMCEE Barber. Yeah. And ang isa ka Instagram account is MCEMCEE_Barber. Brother, mabuhay ka. And Salamat wala gyud kayo, ka na salamat down. Kaning pandemic, mula bayran ni tanan. And kung mubalik na ba ang mga events, muundang ba ka mo pagka-stylist? Mo Or po na biya ako ang actually dili na nako ni mondangan ako ang pagka barber stylist. I think isa na ni sa tuloy-tuloy na ni watch out for Pare men's grooming and lifestyle coming soon sa Cagayan de Oro. Yes, Pero as of brother. now, naarta located sa Makasandig. Likod lang yun sa likod na basketball ng- court. Tama. Naarta diya. And then pwede ra ko ninyo ma-contact for your appointments para ma-experience ninyo ang quality premium service sa Pare. Thank you very much, brother. Thank you kayo. Mabuhay ka. Kuya. Mabuhay ka. Thank you, salamat. Mabuhay mo tanan mga kagaya. Shout out Hot Meals. Yes, shout out sa ay pwede ko maka-shout out. Sure, brother. Na ako yung mga gipreparar nga shout out ba. Yeah. Yeah. Shout out sa Luna family, of course, akong family. Shout out sa inyo, diaga pamilya. Akong mami, akong daddy, si Lola, si Kimboy, akong ate. Shout out po sa Labu family sa Saan, kay Lola Karing, sa akong mga tito dia. Kay Casinio sa Taguluan, kay Proxy Akalan nga solid gagay gapamati, kay Butoy, Isom Hot Meals, shout out sa inyo tanan. Og sa tanan nga mga patrons nako sa Pare, salamat kayo sa inyong pagsalig. Mabuhay mo. Tuloy. Grind lang ng grind. Kiw! Mabalik lang mamugas sa mega lang. Guys!